Hi, hello mga kalasyoners, mga kapalogos, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanano, kumusta? Adlaw dahil karong lunes na, pizza 4 sa buwan sa Mayo tuig 2026. At sa dili pa din no, shout out dahil ko sa tanan nga nagsunod ang dramahan no. Salamat kayo sa pagsubaybay mga kalasyoners no. Ilamin na ni James Sabero, ni Lane Sedlin, kung sa tanan nga uban pang naminaw no sa aking pag-upload. Salamat kayo sa pagsubaybay mga kalasyoners no. Kung pag-hagday ko og subscribe sa aking YouTube channel para ma-notify ninyo no kung ako bagong i-upload ng mga sugilano nga gikan sa Remain Drama. Dahil no, di ta maglangan niya ang katapusang sumpay ning sugilano na sinuwat ni Francis Yaga Espares. Idol ko si Tatay. Pero day wa makasasatay ni mong wala tabo. Pulos mo mga laki. Suod mong amigo. Natoro lang tingali nga manalipod ka kaniya no ibutong. Vida, kuan kining Argentina, vida, sus. Nanawag lang ko tungod kay. Doon ay bagong kalambuan nga ako nakita. Ha? Unsa? Ano? Unsa ay nakita ni mo? Dili ko makato. Nga si Apple og nanay Chona. Nagkuyog. Nanayaw pag TikTok. Bungi sa kigol. Wa ko makasabot sa kong gibati. Kung nga nung nag-uban silang nanay og Apple. Hindi mo sila makita, ha? Abi ni mo diin? Dito pa sa Mountain Resort. Mo ba? Imposible, dili ba? Pero mo gini nakita na ko. Kung mo ka na, bita, no? Doon ako'y pagduda sa kung nakita. Huwag mo niya akong sutaon. Dili ba kakonsapo silang nanay og Apple? Dahil tina, paminawa, ako sulti ni mo, ha? Nag-abot na sila sa Apple o si Bayalan. Nangayo usuri si Apple kang tatay ni mo. Pero, sa pamikapuslanan, naungkag naman. Mao ba ni butong? Basin og atik lang gihapon ang tanan, ni butong. Murag, nito ko nga, kuan kining wag yun sa tatay ni mo. Bahala ka na ni butong. Basta ako, hingpit nang nahanaw ang akong pag-idolo kaniya. Dahil tina. Chona, mananghid ako ni Bong. Bubiyan ako. Ato Diskarte lang ni ato, Chona. diskarte pero Igo na. Kay ba sa badunggan santa. apon sultihan ti ka. Murag andam na kong talikdan kining akong kahimtang diri. Talikdan ni mong kaharuhay? Kaharuhay? Primero gituhuan ako nga paraiso ni pero karon impyerno. Chona, Ikaw man nakaingon ini. ako na sad. Bida. Sa dihang nagtiba-tiba ang kwarta nga miabot ni mo, kay gihatag ni Bong, wagid ka mo basol na ako. Igo na. Ug hangyo na lang ko ba? Kapila na ko mo hangyo nimo. Ayaw pun ang akong kasakit. Gipafeel lang na ako ni mo, nga dili mahimong ibaliwa ko ni mo. Apple. Mau ka na ba? No, dili sir. Si Atina. Oh, Apple? Ngano may tuyo ka? Mananghid ko. Adto na ko. Mulakaw ka na? Adto na ko. Dili ka magkabiya dali, Apple. Bong, ano man? Karong panahon na, gikinahanglan ko ikaw. Pabilin ka. Pero, Magpabilin ka o dili? Bong, gano'n man na. Gano'n man, di ka ko na ni mong imong armas, ha? Magpabilin ka o dili? Sulti! Bong, Tubag. Magpabilin ka o dili? Akong gitiun ang akong armas sa imong agtang. Tubag! magpabilin ko. Magpabilin. Ayaw lang taon, Bong. Di pa ko gusto mamatay.
Naaraman din ha. Ayaw uli. Unsa pa'y uli-uni mo? Dinhini ay daghang pagkaon. Kwarta. Puno inyong bulsa. Oh, ano pa? Ha? Pabilin mo. Dere mo. Sige. Sige, magpabilin ko. Asa si Chuna? Tuwa dito. Alihog pari ah. Gikinahanglan ako siya. Pabuta, akong atuon. Pagdali! Kamo'y nagdaog visit sa akong kinabuhi. May sugo ka, Bong? Oh, nagkurog ka man. Ngano ka? Oo man. May sugo ka. Duna, tawga ang imong anak o pari ah. Oo. Tawagan ako. Hello, Nay? Gisugo ko ni Bong. Pariun ka karon dayon kay doon ang sila ing ihatag nimo. Mao ba? Sige, Nay. Muanha ko. Pero malangan ko kitiyot. May trabaho pa ko, Nay. Sige. Sultihan ako si Bong nga moari ka. O, Nay. Bye. Sadwang, Ngano ho ba? nag-abot na imong mga kauban, sir. Tuwas Best Resort, nagdahag mga malita o mga basura. Good. Nagpaabot sila ni mo, sir. Nanawag si Noiterio na ko. Okay. Karon dayon mo adto ko. Okay ta. Mato ta. Oh, Pero paabuton una nako si Atina. sir. Anugon kayong biyaan nato si Atina. Sir. Paabuton una nato. Okay, sir. Kaya sad ko, din sa kakahuyan, maglantaw sa mountain resort ni Bong. Niya biyabas lang binin sum-sum sa baon na bumbino. Daan pag yung ko ni Arlene yung kanin burbida. Apas sa sagara ko. Asan na to lapas ko ni mo? Resultiya di kang dawag tinan ako. Hindi, Atina, kumusta siya? Ngita siya na ko, ay? Oo, kita siya ni mo. Wow ba? Kalipay ko niya na mga balita ba? Wala mo sultiya nga sa kanunay na pangita ko nila. Bida, sultihan ako pero subok kay paludungon bay. Oh, nga naman. Bay, po na ko siya pagidulo ni mo. Expected na ba? Ako lang, malipay na lang ko. Nga na sila sa maing kahimtang. Di ko sinang akong anak. Oh, Na sila mountain resort. bay, alang. Hangtod karon. Wa pagyud mahibalik si Atina. Si Atina kini. Hello. Atina, anak. Ay, padong na ka diha. Oh, nagpaabot ko inay. Dali dayon. Yes, tatay. Bye. Bye. Mayo kay mo ari kana Atina. Ikalipay ko. Sir! Oh, o ba? Ngano ka? Nanawag si Noiterio na ko dito sa Best Resort. Breaking news. Ha? Unsay breaking news? Girunda ang imong Best Resort, sir. Nadakpan ang imong tao. Doon ay napusilan. Doon ay patay, sir. Ang isuko ni mong sakop. Unsa? No! Mau ka na itabo, sir. Shit! Shit! Si Atina ang hinungdan ng tanan. Sir, ganong... Nanawag na ko ang usa sa kong intel sa sod. Nga ang bag-o recruit nila, mao si Atina.
Sa... Siya ang bitin nga akong gisuportahan. Sir, Kinahanglan na nga mangandam ko sa akong kaugalingon. sir, O kinahanglan nga mahitabo karon sa akong beach resort nga gironda. Resulta kini sa pagka-espiya ni Athena. sir. Diya ka lang ba? Diya ka na! Diyag lang. Ako ay hinungdan nining tanan. Si Athena lang ako nasultihan. Nga ang beach resort ni Sir Bong mo ito'y abutanan sa mga sakop ni Sir Bong. Sorry goodbye, sir. Sorry kayo. O ako magdahong si Athena. Usa day ka special agent. Bong, nga naman na. Gano'ng gisobra mo ni mo din si Chuna, ha? Nga naman ni Bong. Tungod kay giset up ko ninyo. Sige, set up. O sa boto mo pasabot, Bong. Chuna, dako kay mugatason ako. O sa atraso na mo ni Chuna. O sige, kung sa Bong. Pulos mo mga marunong. Inyo kong gipasudlan og impostor. O si impostor. Kamo di ay ang naniid sa kong kalihukan. Time pa, wag ko makasabot ini Bong. Bong, anong naapil sa ko? Tungod kay kakonsabo mo. Ha? Kami? Kung sabo? Long range plan ninyo. Nag-una ka diretso na. Pinaagi ka nimo Apple. Ug dayon ang imong anak, Chuna, nga si Athena. Ngano ang akong anak? Usa ka special agent. Ha? Special agent? Usa ka spy ug agent. Spy o agent? Nasod sa task force. Membros kapulisan. Sa... Ug mao kini ang nibungkag karon sa kong grupo. Ha? Bong, inosente ko, ana. Huwag ko mahibaw, ana. Bisag ako, Bong. O ako kibaw, ana. Kani ako pa nagpasidaan mo, di ba? Nga angay ka magbantay tungod kay gisugda nagpatay ang imong mga sakop nga gikan diri sa Mountain Resort. Hilom, Apple! Tay pa, imong grupo. Sa ato pa, ikaw, Bong. Shut up! Mao di nga usa kay gayon. Imo kong gipaapil. Imo kong gipasuyop. Ug naburyong ang akong utok. Ampa! Mga traidor ka mo. Basta na! Ayaw na siya kalataha. Mayo ka. Apil ka, Apple! Apil ka! Kilig! Aray! Bong! Naparok ang uni apol sa haligi! Nakadugog na kuyapan siya, Bong! Kuwan pa ka na. Apol! Inyo kong gisitap. Usa day ka pulis ang imong anak, Chuna. Bong, wag ko mahibaw, ana! Wag ko mahibaw, ana! Wa! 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 Kani angay ka ninyo. Nagkuyapan sila. O kini si Apple. Akong ihagbong dili sa underground. Guyuro na ko siya. Ginoo ko, ha? Hala. Hintawon. Ay, kinahanglan nga makalikay ko gikan dire. Unsa naman nagibuhat si Sir Bong, oy? Sos, way makatabang. Atol nga way mga customer ang resort karon. Yung gikulata ang duha. O pulos pa kita kuyapan. O gato si Apple. Hala, oy, buhi pa baka na ah. Nagkatugo ba ng nawong? Hala, kalaen. Giguyod, paingon sa underground. O si Chuna, nagbuyon pa. Ako, asa mo kumutagoan eh? Sir, kira, naputusan ako sa tuna. Nasunasan ako sa akong plastic nga ito. Good. Patay na ba?
patay na tingali ni sir. Oh, nagkadugo man pag-ayo ang ilong ug baba. Ilabay siya sa kakahuyan. Dito sa libon, sige na lihok na. Oh, sir. Pagdali! Si Bayalan. Nagsandi sa kahoy. Nagpitpit sa butilyas bino. Kapit ang marot. Trangking misteri kita na ni si Bayalan na. Bulingit kay ginaw. Ayun. Gikan sa sud. Ang uso katambok. Ay giyalsa. Plastik. Itom. Unsang ka na. Bayalan. Bay. Batong, alang. Dali, bay. Tanawa. Sige. Tanawa, gikan na suot sa resort ka na tao pa na igyalsa. Plastik na itom og. Di apingon din sa kakauyan. Sorry, Tuna. Usaw na ba nga naibawa naman ang imong anak? Usa na kapulis ang imong anak. Ug nahunlag ang grupo ni Sir Bong. Ay, espiya man ang imong anak, Tuna. Nagtuo Sir Bong nga taas ng giplano ninyo. Aron masikop Sir Bong. Nasudlan og virus ang grupo ni Sir Bong ug kana. Maong si Atina. Ug ako, nakusinsya ko. Tungod kay ako ang nagasulti kang Atina nga ang best resort ni Sir Bong mauhilang abutanan. Ug karon, napantyan og nasikop ang mga sakop ni Sir Bong. Maayo na pagkatapon ako. Ang plastik na gasuglan na mo ni Tuna. Rest in peace, Tuna. Padong ako ni Bong. Sorry, Sir Bong. Niabot ng katapusan sa inyong pagbuang sa katawan. Ngalakip akong inahan na yabag tungod sa imong daghang sapi. O karon, pabalikon ko. Paanhaon ko. Tungod kay doon na sa ihatag na ko. Ayaw ka bala ka, Sir Bong. Na ako, on my way. Mag-abot na kita. Unsa na? Okay na, sir. Ako nang tabunan, sir. Ang plastik nga imong gipato na ko sa kakahuyan. Good. Oh, si Atina. Hello. Atina, anak. Doon ako, tay. Magpaabot ko, anak. Dali. Pagdali. Yes, tatay. Bye. Dali, Atina. Kasi dili ka pa makikita kang San Pedro. Pusgayon ko ang imong pagkababay. Hindi na bay. Nabuhan ako lapok mga bato. Tuod, na makita ng plastic na ito. Oh, bay. Gisiyon. Atong gisiyon, no, sisuda nagmawa. Oh, sige. Oh, gisiyo na to. Bay. Oh, buktun ka na. Buktun sa tao. Oh, bay. Kinuko. Naku, ang isay, bay. Ginoo ko. Si Churag. Oh, bay. Kinuko. Si Chuna ginoo ko. Paano to siya? Oh, bay. Mingaw man. Way mga customer. Sila si nanay o si Apple ka. Wa man masugat si nanay. Basin og masugat sila si nanay o mag-tiktok gihapon. Ano siya, sir? Nakita na to sa CCTV. Nisuod na siya. Good. Dito ka sa gawas.
Sugata siya. Ikaw ang magbantay. O, sir. Diri sa CCTV. Makita na to sa daan kung kinsa man ang moabot. Dili ba? O, sir. Sugata si Athena. Diya ka, sir. Dali. Oh, come on, Athena. Nagpaabot ka nimo. Mingaw, cute. Huwag mo sa nanay. Welcome, Tina. Oh, nayhong ba? Asa sila sa nanay? Murag, ni Pahuway pa, ni Pahuway. Mao ba? Si Tatay Bong? Ang sudla lang, nagpaabot siya ni mo. Sige. Sige, nayhong ba? Sige na. Manukol ka, Tina. Si Sir Bong ang makapahimos ni mo. Ug ang mga wati. Musunod ka sa imong nanay Juna. May kalikay. Nag-apil ko si Miral sa BLS. Oo, si Bilis, bay. Basic Life Support. Gipampi mo, bay. Pero usap lang. Mabuhay ka, Chuta. Mabuhay ka. Dili ba himong mamatay ka? Bay. Bay. Ano? Bay. Ikaw mo si Chula. Buhi siya. Salamat. Salamat. Buhi ka, Chuta. Buhi ka. Tay? Gisira ni mo ang pultahan o imong galak? Ngano? Gusto ko nga kita lang duha diri, Athena. Tay, asa day si nanay? Akong gipapahuway. Mao ba? Bilib ko nimo, Athena. Naa ang tanan nimong abilidad. Guwapa, talented. Salamat, tay. O gitanyag ko kanimo ang tanan. At agad ti kagbay, mansyon, sakyanan, Rolls Royce, helicopter, yacht, trip ticket around the world. Imuon ti kang asawa. Sorry, Tay Bong. Ano di maga? Grabe ni mo, tay, no? Maniakis gud ay ka. Oh, shit! Can afford ka pagsultian, ha? Sir Bong, Nag-share ka na. Dili na ka magtatay na ako? Believe ko nimo. Usa ka di ay ka-espiya. unsay espiya. Iyap! Iyapap! Usa ka di ay ka secret agent? Pulis ka di ay? Iyapap! Ikaw di ay ang tigpaniid sa akong kalihukan? Sir Bong, Nagtabisay na ang dugo sa imong baog ilong. O sa di pa nako tapuson ng imong kinabuhi. Ang kunang-kuuna ang imong pagkababay. buhat mo lang ka na. Ibabaw sa patay kong lawas. Mao ba? Ikaw mo ay naghunlak sa kong pagkatao. Ikaw gyud tingali ang nagtudlo sa hideout nako sa beach resort. Natuad dito ang akong mga tao. Ang imo personal driver nga si Humba. Mo'y nagsulti na ko sa tanan. Nga usa ka kalabing dako sa sindikato. Huwag ang beach resort. Mao ang inyong abutanan sa mga buaya. Unsa? Si Humba! Siya, Mr. Bong. O panahon nang masikop ka. O masanta na ang pagdaot sa utok sa mga katawhan. Sa dinalang ko. Dili, Chuta. Mabuhay ka.
Kasabot ka ba? Mabuhay ka. Mabuhay ka. Oh, si Athena. Asa si Athena? Luwas si Athena. Luwas siya. Ha? Chuna. Mamatay ang atong anak. Luwas siya. Alan. Ay, animal ni sa tina. Nabati ka na ko. Nisumbong siya ni Serbong nga ako minisulti ka niya. Nga si Serbong, usa ka dako sa sindikato. Ug ako'y nitudlo niya sa business ort. Animal ka na sa tina, animal yun. Dili ka malampos. Dili! Dili ka makapanalipod sa mukang kalingon. Dili! Sige. Kunis-kunis siya gaon. Kunis-kunis siya tina. Brad, asa si Athena? Kita ka. Pusilong di ka. Brad, Pati yun eh, ka mo. Oh, patong. Tungod kay naibawan niya nga si Athena. Usa day ka secret agent. Oh, Secret agent? pulis sa day. Si Athena puto. Ano? Iyang gipasanginlan nga si Athena mo'y espiya siyang grupo. Tungod kay sunod-sunod nang gipusil lang iyang mga sakop nga nagpayuhot og trokas. Og si Alan, ingon na niya itong iyang dagway. Bulingot na kayo. Tagas ang buhok. Uwan ako makailan niya putong. Natural. Sultan na siyang pagbiya niya. Pagkadako sa kung saan ni Alan. Dili ka malampos, Mr. Bong. dili. Og kinsay makapugong. Ha? Hop! Hop! Napahigda ka na sa kama. Langkaton ko ng imong gisulob. Karon, ako ka na, Athena. Ako ka na. Di ka mulampos sa imong pagabuhaton sa akong anak. Kisa ka! Malka, salbahis ka mo. Ha? Mag-una ka sa purgatorio. Ano? Imo din yung tatay. Nagkabulingit. Karoon natin na. Kinsa pa mo babag. Ha? Kinsa pa? Balik ka! Gusto ka pang sakit sa lawas? Wow. Nagtabisay ang dugo sa imong baba. Tilapan ko na, ha? Salbahis ka, Bong! Salbahis ka! Salbahis ka, patiyot! Tika! Kamoy akong patyon! Kamong buhato na, Athena! Uban kamong kamatay, uban kang Alan! Ayaw paghilak. Mag-uban mo nga makikita kang San Pedro. Kiwasan ko kamo. Patapos ang laban, Bong! Ako na sad!
Niya pa! Naabot ang mga pulis, bay! Pagdali ka mo! Ikagayos na tayanan! Kada na ito siya sa ospital! Samaran siya! Tay! Anak. Salamat. Salamat. Oh, Tay, masaylo ako, tay! Masaylo ako! anak. Nagibiyaan ka! Nasilag ko ni mo! Luwang ako pag idulo ni mo! Pero karon tay, gitaya mong imong kinabuhi tungod na ako! Idol, gihapon ka na ako, tay! Okay na, anak. Nalipay lang ko. Sa katapusang pagpamilok sa akong mga mata. Naaga mo akong makita. Dili ka mamatay, tay! Dili ka mamatay! Mabuhi ka, Alan! Mabuhi ka, Alan! Bay, gipiyong ko rin ang mata! Baylan! Bay! Pinuwag niya! Bay! Og dinhi mga higala natapos kini itong sugilanon nga naguluhan. Idol ko si Tatay. Sugilanon nga sinutubo sa direksyon ni Francis Iliagay Espares. Spinner, Randy Tayad. Audio Editor, Ariel Mancao. Soundman, Alwin Nacorda. Sa dili pa kita magbuwag-buwag, ania ang mga artista nga naghatag kinabuhi ng atong sugilanon. Ang nagdaas papel ni Athena ug Amay, Jelly Haka, Alan ug Sindoy, atong writer-director Francis Iliagay Espares, Chona, Jennifer Dato Miniosa, Apple, Monique Di Gracia Sasidon, Bong, Marvin Caballero, Humba, Alduin Nacorda, Butong, Alan Gulyat Nacorda. Sa ngayon na lang sa RMN Drama, kinis June Puhanis magpasalamat sa inyong pagpaminaw, hangtod na lang sa sunod sugilanon pohon nga pagasuwaton gihapon ni Francis Iliagay Espares. Tatak RMN.